Sa labing wahing update, kabahin sa INCOV, atong saran pinagi sa live update ni Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, abot na sa 15 ka mga tao ang gikonsidera nga persons under investigation kun PUI. Kabahin ning hulga sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sa press conference karong hapon sa mga opisyales sa Department of Health Central Visayas, gipahibaw ni Dr. Jaime Bernadas, ang Regional Director, nga abot na sa 15 ang mga PUIs sa Region 7. Naglakip piniini ang tulo gikan sa Negros Oriental, usa sa probinsya sa Bohol ug 11 gikan dinhi sa Sugbo. Kung kahinuduman taas ang pagsaka ning maong gidaghanon sa PUI kay niadtong Biyernes lang, Bob, upat lang ka mga tawo ang PUIs dinhi sa Central Visayas. Gipasabot ni Dr. Bernadas ka kining pagsaka sa gidaghanon gumikan sab kini kay nagpadayon man ang ilang contact tracing ni atong nahaunang duha ka pasyente nga nagpositibo gyud sa nCoV nga miagi dinhi sa Sugbo. Doon na sa uban nga mga milarga pa o naabot pa gikan sa ubang nasod. Ang gikumpirmar karon ni Bernadas nga dili lang mga foreign nationals kini mga PUI, doon na sa mga Pinoy nga nalakip karon sa hugot nila nga gimonitor human mipakita og sintomas apan gikinahanglan pa hinuon nga i-verify kung kumpirmado og positibo ba sila nga nataptan sa nCoV. Samtang gibutyag ni Dr. Terence Bermejo, ang Chief sa Bureau of Quarantine, nga nagpadayon ang ilang hugot nga mga patakaran o mga protocol nga gipatuman sa airport. Mihatag na ni sila karon sugod karong adlaw og health declaration checklist sa tanang mga incoming flights, dili lang kato mga flights gikan sa China o sa ubang mga regions haduol sa Asia, apan sa tanan nga mga international flights nga maabot dinhi sa MCIA. Tagaan na nila mga pasahero sa health declaration checklist subay gihapon sa paghingusog sa kampanya kontra ning maong sakit. Nagpadayon pa sab ang paghanay sa kagamhanan ni mga protocol taliwa niining pagpa-quarantine nga maoy ipatuman unya sa Pilipinas niining mga arriving passengers. Hinuon mga Pinoy lang ni sila nga gikatakda nga ipaubos og 14-day quarantine kining tugtan nga makasud sa Pilipinas, labi na katong gikan mismo gyud sa Chinese region kini mga Pinoy o katong mga naghupot og special resident visa nga ipaubos kun depende home quarantine ba o pagpa-quarantine sa pipila ka mga centers nga maoy gipili sa mga otoridad nga maoy butangan unya sa mga pasyente. Samtang, Bob, karong hapon sa sesyon sa Cebu Provincial Board, formal na nga gideklarar sa lalawigan ang tibuok probinsya sa Sugbo nga ubos sa state of preparedness. Sa interview, gibutyag ni Governor Gwen Garcia nga pinaagi nini mas ma-access na unya ang mga disaster funds sa lalawigan aron magamit sa paggasto subay ni kampanya batok sa nCoV. Usa sa mga gastuan unya sa probinsya ang gasto alang sa pagpa-quarantine nining mga tao nga musod dinhi sa Sugbo agi sa MCIA. Mao kanang latest gikan dinhi sa gawas. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.